Karong adlaw atong gihandom ang titulo ni Maria Berhen sa Fatima. Kini nga titulo nagaikan sa aparisyon nga nahitabo o labi na ni atong tulo ka mga bata nga ilang nakita o nasinati ang mahal nga Berhen niya didto sa Portugal ni atong tuig 1917. Ang mensahe sa mahal nga Berhen mao ang pagbag-o sa kasing-kasing, pagbiya sa sala, ug usab dinha sa pag-ampo. Mga igsoon, sayod kita nga ang atong mahal nga inahan sa kanunay naggiya kanato ngadto sa iyang bugtong anak nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Kining tulo ka mensahe sa atong mahal nga inahan, ang pagbag-o sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing, ang pagbiya sa atong mga sala, ug ilabi na usab dinha sa pag-ampo. Karon nga bulan mao man ang bulan dinha sa Flores de Mayo, ang pag-ampo kanunay dinha sa Santos nga Rosario. Ang pag-ampo niini mao man dinha ang pagtan-aw usab diha sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo, usab dinha sa atong mahal nga inahan, nga dinha sa kinabuhi sa atong Ginoo dinhi gipakita niya ang iyang dakong gugma alang kanato. Ambot lamang kung pipila na lang kanato ang nag-ampo sa Santos nga Rosario matag adlaw. Kaya ang pag-ampo niini sayod kita nga makatabang kini kanato. Ilabi na dinha sa atong inadlaw-adlaw nato nga kinabuhi. Kung gusto kita nga mubiya dinha sa atong mga sala, una, mangayo man kita dinha sa grasya sa Dios nga tabangan kita nga makabiya kita sa maong sala. Ang ikaduha, kining kanunay nato nga pag-ampo. Ug ang ikatulo, kining kanunay nato nga pagtan-aw sa ato nga kinabuhi before kita matulog. Kinahanglan nato nga eksaminon ang ato nga kinabuhi sugod sa pagmata nato sa sayo sa kabuntagon, atong hinumduman kung unsa ang atong gihimo, gibuhat hangtod before kita matulog. Unsa katong mga maayo nga mga butang nga atong nahimo, ug unsa usab katong mga dili maayo nga atong gihimo. Aron sunod adlaw dili na nato buhaton katong mga dili maayo, ug kadtong mga maayo na lamang ang ato nga himuon. Kay kung dili nato ni himuon kini nga pagtan-aw sa ato nga inadlaw-adlaw nga kinabuhi, kini nga ato nga entero adlaw nga ginahimo, dili ta makabantay ang atong mga sayop, adlaw-adlaw usab magbinalik-balik. Kay wala man nato makita, wala man nato matan-aw ang atong kinabuhi. Apan kung matag gabi atong tan-awon kung unsa ang atong nahimo nga maayo, kung unsa ang dagan sa atong kinabuhi entero adlaw, dinhi atong makita kung unsa ang mga maayo ug unsa usab ang dili maayo. Aron sunod adlaw diha sa atong pag-ampo, pangayoon na usab nato ang grasya sa Dios ug usab ang panabang sa atong mahal nga inahan, aron dili na kita makabuhat og mga dili maayo. Mao man kana nga diha sa atong pagkumpisal, ang atong gikumpisal ni atong nilabay nga bulan, mao ra gihapon ang atong gikumpisal. Walay kausaban kay ang sala nagbalik-balik raman. Sayot kita nga diha sa atong pagkumpisal, ana ang atong kinasing-kasing nga pagbasol dinha sa atong mga sala nga nahimo nga nabuhat
Ana usab unta na ang kinasing-kasing nga pagpaningkamot dinha sa pag-usab. Usahay moingon ta nga paningkamutan nako, Father, nga dili na nako ni mahimo. Dili nato makaya kung sa atong kagalingon ra nga pagpaningkamot ato kanang kanunay nga hinumduman. Mao na nga sa kanunay anaagyud nato ang pagpangayo sa grasya sa Dios, kay kung wala ang grasya sa Ginoo ug wala usab ang panabang sa atong mahal nga inahan, kining atong tawhanon nga pagpaningkamot wala gyoy kapaingnan. Kay nasayod man kita nga ang kaaway kanunay usab mangita og higayon, mangita og pamaagi kung unsaon kita nga aron kita madala didto sa kangitngit, didto sa pagpakasala. Mga igsuon, kining mensahe sa atong mahal nga inahan, labi na dili lamang diha sa tulo ka mga bata, kundili alang kanatong tanan, kining pagbag-o sa atong kinabuhi, kini kanunay nga pag-ampo o pagbiya dinha sa sala, kini unta na ang kanunay nga atong hinumduman ugiya dinha sa matag adlaw. Nga diha sa kanunay nato nga pagpaningkamot sa pag-usab sa atong kinabuhi, dinha sa pagbiya sa mga sala, ug usab dinha sa kanunay nato nga pag-ampo ang atong mahal nga inahan dinha sa iyang dakong gugma isip iyang mga anak. Sayod man kita no nga aduna kitay tagsa-tagsa ka mga inahan, apan aduna usab kitay usah ka inahan, isip mga magtotoo ang atong mahal nga inahan nga si Maria. Sayod kita ang atong mga inahan sa kanunay nagtan-aw sa kaayuhan dinha kanato kitang mga anak, naa kanunay ang ilang pagsakripisyo, naa kanunay ang ilang pagpaningkamot aron ang atong kinabuhi, anaa ang makabot nato ang mga kaayuhan lamang. Ug sayod kita nga wala man siguro'y inahan nga naninguha nga muadto ang iyang anak didto sa kalautan o didto sa pagpakasala o didto sa kapildihan. Ang matag inahan sa kanunay nangita o pamaagi nga ang ilang anak makasinati og gugma, makasinati og kaayo o makabot nila ang ilang mga damgo sa kinabuhi, makasinati sa tinuod nga kalipay. Mausab ka na ang atong inahan, ang Berhen nga Maria, nga diha sa iyang pagkainahan hangtod karon siya sa kanunay nagpahinumdom kanato nga dili unta na kita mubiya dinha sa pag-ampo, dinha sa pag-usab sa atong kagalingon, usab dinha sa pagbiya sa atong mga sala. Si Maria nga gitawag nga bulahan sa babae nga tanan. Nahimo siyang bulahan tungod kay naminaw siya sa mensahe sa Dios ug mingtuman puno sa pagsalig, puno sa pagtuo. Kita isip usab iyang mga anak, mamahimo usab kitang mga bulahan. Kung kita maminaw, kung kita sa kanunay nga mag-ampo, kung kita mubiya sa atong mga sala, o kung kita magbag-o sa atong kinabuhi. Kita nga iyang mga anak, mamahimo usab nga bulahan sama kaniya, kay kitang tanan sama sa atong mahal nga inahan, makasinati man sa kinabuhing walay katapusan didto sa langit. Palihog sa pagtindog,